Cagayan de Oro City Night Market Committee ginatunan ang duha na lang kaadlaw nga night market palibot sa merkado sa Cogon tungod sa daghang kalapasan sa mga vendor. Ani ang dugang detalye. Human ang pipila ka bulan sukad nga gitugutan ang mga ambulant vendor palibot sa Cogon Market matag gabi. Ubay-ubay ka mga kalapasan ang nakita sa Night Market Committee. Usana niini ang dili pagsunod sa takdang oras sa ilang pagbaligya. Lakip ang traffic. Alas 6 pa unta magsugod, alas 4:30 manulod na. Dayon ang dalan nga dili pwede unta diha pabaligyaan, ilang iokupar. Dayon ang basura. Makita nato grabe ang basura. Dugang pa nga makapila na silang nagpatawag og meeting sa night market vendors aron ipahinumdom ang mga butang nga ginabawal apan balik-balik gihapon ang kalapasan. Usa kining Sotero da Omar Street sa mga ginasirado sa Roads and Traffic Administration matag adlaw. Sugod alas 6 sa gabi hantod alas 5 sa kadlawon aron diri ipahimutang ang mga ambulant vendors nga nagatinda sa Cogon Night Market. Apan karon ginatun-an na sa RTA nga tagaan na lamang sila karon og duha ka adlaw matag semana aron nga magamit pagbalik ang maong dalan. Ilabi pa nga pipila ka mga ruta sa jeep ang nagaagi dinhi paingon na sa major thoroughfare nga JR Borra Street, usa sa pinaka-busy nga dalan sa Cagayan de Oro City. Ang street food vendor nga si J. Lord nabalaka sa ilang panghinabuhian apan uyon sab siya sa mga ipatuman nga reforma. Kami sugot ra pud may mo naman. Kami ani kita naman may client ko na ni. Gusto. Hinoon pagpasabot ni Attorney Uy nga dili pa final ang maong lakang ug rekomendasyon pa lang kini ug magdepende gihapon sa mayor kung iyang aprubahan. Na-mention gid ni Mayor Clarex nga kung magpadayon gid kini nga mga violation, himo na nga duha ka adlaw ang night market, Friday, Saturday. Kauban si Makoy Semplon, James Paulo Yap, 1 Mindanao.